kadaugan batok sa kamatayon. 1 Tesalonica Kapitulo 4 mga bersikulo 16 paingon sa 17. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang tingog sa anak sa Dios nagtawag sa nangatulog nga mga balaan, sila gikan sa bilangguan nga balay sa kamatayon, sinuloban sa immortal nga himaya nga nagasinggit. O kamatayon, hain ang imong udyong, o kamatayon, hain na ang imong pagdaog. Ang buhi nga mga matarong mausab, sa usa ka gutlo, sa usa ka pagpamilok sa mata, sa tingog sa Dios sila gihimaya. Karon sila nahimo nga immortal ug uban sa nabanhaw nga mga balaan, gisakgaw aron sa pagsugat sa ilang Ginoo sa kahanginan. Sa wala pa mosulod sa syudad sa Dios, ang manluluwas naghatag sa iyang mga sumusunod sa mga simbolo sa kadaugan ug nagbutang kanila sa mga timaan sa ilang harianong kahimtang. Diha sa mga ulo sa mga mananaog, si Jesus sa iyang kaugalingong tuong kamot nagbutang sa purong-purong sa himaya. Alang sa matag usa adunay usa ka korona nga nagdala sa iyang kaugalingon nga bag-ong ngalan ug ang inskripsyon, pagkabalaan ngadto sa Ginoo. Sa matag kamot gibutang ang palma sa kadaugan ug nagasidlak nga alpa. Unya samtang ang nagmando nga mga manulunda muhapak sa nota, ang matag kamot mosilhig sa mga kwerda sa alpa uban sa hanas nga paghikap. Makapapukawng tamis nga musika nga puno sa mananoy nga mga lanog. Ang dakong kalipay nga dili malitok makapahinam sa matag kasing-kasing ug ang matag tingog gipataas sa mapasalamaton nga pagdayeg. Sa atubangan sa gilukat nga panon mao ang balaan nga syudad. Giablihan ni Jesus og halapad ang mga ganghaan nga perlas ug ang mga katawhan nga nagbantay sa kamatuoran misulod. Unya ang maong tingog nga mas maayo pa kaysa bisan unsang musika nga nadungog sukad sa mortal nga igdulungog, nadungog nga nag-ingon, "Umari kamo mga binulahan sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan." Karon natuman ang pag-ampo sa manluluwas alang sa iyang mga disipulo. Buot ko unta nga asa gani ako at tuwa usab uban kanako sila nga imong gitugyan kanako sa pagpasundayag kaninyo nga walay buling diha sa atubangan sa iyang himaya dinuyugan sa dakong kalipay. Si Kristo nagpresentar ngadto sa amahan sa gipalit sa iyang dugo o ang mga katingalahan sa makatubos nga gugma. Ang dakong kalipay ni anang taknaa sa dihang ang walay kinutuban nga amahan nga nagtan-aw sa mga linukat makakita sa iyang dagway.